30 ka mga barangay gikan sa 6 ka mga lungsod sa central portion sa lalawigan sa Sugbo ang nakasinati og grabing baha nga midanyo sa mga kabtangan ug sa mga lubulupyo. Makadawat hinuon og ginabang ang mga apektadong residente nga naapektuhan sa maong baha. Padayon usab nga gisusi sa PDRRMO ang danyos nga gibilin sa maong kalamidad. Aniya ang report. Ang mga apektadong lungsod naglakip sa Tuburan, Balamban, Compostela, Asturias, Dakbayan sa Danao ug Puro. Apan ang grabeng naapektuhan mao ang Tuburan diin 13 ka barangay ang nasanapan sa tubig. Wa hinoy nakalas gumikan sa nasoy kalamidad dito sa kalungsuran apan nahiusa ka lalaki ang naanod patay sa baha sa Dakbayan sa Danao. Samtang tulog ka balay ang totally washed out sa baha sa Tuburan. Suma ni Ritilen, tigpamaba sa PDRRMO nga nagpahigayon og forced evacuation ang mahingtungdang LGUs. Nakatala sila og 301 families or 1,288 individual nga gipabakwit gikan sa nagkadiyang evacuation centers. Sa Tuburan, 219 families sila kinadaghanan ang nag-evacuate. Sila man ang mas daghay barangay na apektuhan of 915 individuals. Sa 8 kabuok ka mga evacuation areas, isa sa mga evacuation areas nila dito is ang CTU, Tuburan ang ilang nagamit. Gibutyang sa PDRRMO nga magpadala ang PSWDO og ayuda sa mga nabahaan. Hinoon una nang responde ang mga LGU nga giabagan usab sa mga silingang lungsod. Gisusi pa sa PDRRMO ang danyos nga gimungda sa baha sama sa mga pananom sa mga mag-uuma sa mga lungsod nga napektuhan. Immediately, the provincial government sent our equipment and ang atong manpower dito sa Tuburan from provincial engineering and kita diri. In terms of our support, we were able to give rescue trucks, dump trucks, boom truck. Natin tapulo kabok personnel from Capitol. Aside from that, ang atong task group Cebu, ang atong armed forces of the Philippines, nagpadala po og suporta sa ilang mga military uniform personnel together with the vehicles. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.